Ala, grabe ka hugaw. Gawa eh. Nalilig sa tubig. Ay, sige. Ano naman natin makita na itong ba? Design. Sa, hugaw ka na tayo. Hindi mo manilhig. Grabe naman. Siwa mo ragwa may tao diri ah. Naman ang tanya. Naghilak ng bata. Lab! Naghilak ng bata nga to. Ako, nanimid pa ko diri ah. Eh, grabing ugawa. Lab! Nagtuwa na tong bata nga to, kaya naghilak na. Ay, salamat. Nakumalagit ako sa panilhig. Saan nakaano daw ha? Anong wa pa manigay ko? You have slain an enemy. Lab! Ang bata ba? Ang bata ba? Hala! Naghilak ng bata oh! Kita masabids ka rin lang. Sabi bitaw. Ang bata! Bibi. Papa Bibi, sabids. Savage! Ang bata ba? Savage! Dali, nak, dali. Wa na. Sige apong cellphone. Wiped out. Ano siya magsige mong panogo nilang paglungan sa dito be. Ano yun? Paglungan sa dito be, kinalingaw na ang bata. Sus, dipit pa. Dipit ka naman langga. Paglungan sa dito langga. Gikan pa ko nahilhig. Subuon pa ko niya og palungan. Siya sige lag email. Makabuhi ba kanil pamilya? Pukot lang ning tawhana. Lab! Pila ka baso? Tulog ka baso lang langga. Tulo? Sige. Yeah, boy. Itak-ang ko na ni. Sige. Ang na diha. Nilaki, mga ondaro nak. Tuto na ba pa itong bitak-ang ni mama nak? Ato daw tanaw nak. Tanaw daw na to. Langga, pagkaway lang sa langga. Ingkod-ingkod lang sa langga ha. Eh, daghan na ba day kag trabaho niya? Siyempre, trabaho man sa lang email langga. Siyempre, kapoy po yun, mag-islit langga. Ako sa nilingaw ng bata langga, paway-way lang sa langga. Luto na ba ka aning gitag ang ni mama? Oy! Unsa man ni langga? Wa man ni mo ni sigae. Sa man ni si langga? Ingon man ka nga itak-ang lang. O man ka na ingon na sigain. Oh! Mga baso pa dyan ang gitak-ang. Unsa man ni langga? Binuang ni mo langga ay. Pagsa lang kita makasugo si mo langga, hindi kong binuangan langga ba? Nag-ingon man ka nga tulo ka baso ang ilunod. Di tulo ka baso mong ilunod. Baso man ni mong gitak-ang yung taon ay. Pagtarong di alam ka ha? Nagtarong ba ako sa imong sugo? What?